Mateo 23. Unya miingon si Jesus sa mga tao o sa iyang mga tinun-an. Ang mga magtutudlo sa balaod o ang mga Pariseo mao ang may katungod sa paghubad sa balaod ni Moises. Busa kinahanglan tumanon o sundon ninyo ang tanan nga ilang isugo kaninyo, apan ayaw ninyo sunda ang ilang mga buhat kay wala man sila magtuman sa ilang giwali. Nagbugkos sila og bugat nga mga karga nga gipapas-an nila sa mga tao apan sila mismo dili gani mogamit bisag usa na lang katudlo aron pagtabang pagpas-an sa maong karga. Himuon nila ang tanan aron lamang sila makita sa mga tao. Tan-awa og unsa kadagko ang gisudlan nila sa ilang mga sinulat nga mga bersikulo sa kasulatan nga ilang gibutang sa ilang mga agtang o gihigot sa ilang mga bukton. Ug tan-awag unsa kataas ang sidsid sa ilang mga sapot. Gusto sila sa labing maayong mga dapit sa kumbira ug sa mga linaing lingkuranan sa mga sinagoga. Gusto silang yukbuan ug tahuron didto sa mga merkado ug tawgong magtutudlo sa mga tao. Ayaw kamo pagtawag ug magtutudlo kay kamong tanan managsuon man og usara ang inyong magtutudlo. Ug dinhi sa kalibutan ayaw tawga si bisan kinsa nga amahan kay usara ang inyong amahan nga atoa sa langit. Ayaw usab kamo pagtawag og agalon kay usara ang inyong agalon nga mao ang Mesiyas. Ang labing dako kaninyo kinahanglang mahimo nga inyong sulugoon. Ang magpataas sa iyang kaugalingon ipaubos ug ang magpaubos ipataas. Pagkaalaot ninyong mga magtutudlo sa balaod ug kamong mga Pariseo, mga tigpakaron ingnon, gibabagan ninyo ang mga tao sa pagsulod sa gingharian sa langit, apan kamo mismo dili mo sulod o dili mo pasulod sa mga tao nga gustong musulod. Pagkaalaot ninyong mga magtutudlo sa balaod ug kamong mga Pariseo, mga tigpakaron ingnon, mupanaw kamo sa kadagatan ug mga kayutaan aron pagkabig og tawo ug sa nakabig na siya, gihimo ninyo siya nga labi pang angay nga maimperno kay kaninyo. Pagkaalaot ninyong mga giya nga buta, nagtudlo kamo nga kung ang usa ka tawo manumpa sa templo dili kinahanglan nga tumano niya ang iyang panaad. Apan kung manumpa siya tungod sa bulawan nga naa sa templo, obligado siya pagtuman sa iyang panaad. Mga buta o mga buang-buang, hain may labing importante, ang bulawan ba o ang templo nga maoy nakabalaan sa bulawan? Nagtudlo usab kamo nga kun may manumpa atubangan sa altar, dili kinahanglan nga tumano niya ang iyang panaad. Apan kun manumpa siya atubangan sa gasa nga anaa sa altar, kinahanglan nga tumano niya ang iyang panaad. Pagkabuta gayud ninyo, hain may labing importante, ang gasa ba o ang altar nga maoy nakabalaan sa gasa? Busa kun may manumpa tubangan sa altar, nanumpa siya niini o sa tanang gasa nga anaa sa altar. Kun may manumpa sa templo, nanumpa siya niini ug sa Dios nga nagpuyo didto. Ug kun manumpa siya sa langit, nanumpa siya sa trono sa Dios ug kaniya nga naglingkod niini. Pagkalaot ninyong mga magtutudlo sa balaod ug kamong mga Pariseo, mga tigpakaron ingnon,
naghatag kamo ngadto sa Dios sa ikapulong bahin, bisan gani sa mga lamas sa herbaboy sa anis ug sa kaningag, apan wala ninyo tumana ang mas importanteng mga pagtulon-an sa balaod sama sa hustisya, kaluoy ug pagkamatinud-anon. Angay unta nga buhaton ninyo kini sa walay pagbiya sa ubang pagtulon-an, mga giya nga buta, sa laon ninyo ang lagong nga anaa sa inyong ilimnon, apan lamyon ninyo ang kamelyo. Pagkaalaot ninyong mga magtutudlo sa balaod o kamong mga Pariseyo, mga tigpakaron ingnon, gilimpyuhan ninyo ang gawas nga bahin sa inyong baso o plato, apan ang sulod na puno sa inyong mga kinuha, pinaagi sa panlupig o kahakog. Mga Pariseyo nga buta, limpyuhi una ninyo ang sulod sa baso o plato o malimpyo usab ang gawas niini. Pagkaalaot ninyong mga magtutudlo sa balaod o kamong mga Pariseyo, mga tigpakaron ingnon, sama kamo sa mga lubnganan nga pinintalag puti nga maanindo tan-awon sa gawas, apan sa sulod puno sa mga bukog, sa mga patay ug mga hugang butang. Sa samang paagi sa gawas makita sa tanan nga kamo maayo, apan sa sulod puno kamo sa mga pagpakaaron ingnon ug sa mga sala. Pagkaalaot ninyong mga magtutudlo sa balaod o kamong mga Pariseyo, mga tigpakaron ingnon, nagbuhat kamog mga maanindot nga lubnganan alang sa mga propeta o gidayan-dayanan ninyo ang mga monumento ni adtong mga matarong o kinabuhi. Nag-ingon kamo, kung kami nagpuyo pa lang sa panahon sa atong mga katigulangan, dili unta namo himuon ang ilang gibuhat upat yun ang mga propeta. Usa giangko ninyo nga mga kaliwat kamo ni adtong mga tawo nga mipatay sa mga propeta. Sige, padayon og tiwasan ninyo ang gisugdan sa inyong mga katigulangan, mga bitin ug mga anak sa mga bitin. Unsaon man ninyo paglikay nga dili kamo kasilutan didto sa impierno? Busa, sultihan ko kamo, padad-an ko kamog mga propeta ug mga maalamon ug mga magtutudlo. Patyo ninyo ang pipila kanila ug ilansang sa krus ang uban. Ang uban pamunala ninyo sulod sa inyong mga sinagoga o gukdo ninyo, sila gikan sa usa ka lungsod ngadto sa laing lungsod. Tungod niini ang silot sa pagpatay sa tanang mga tawo nga walay sala, anha idakdak kaninyo, sukad sa pagpatay kang Abel nga walay sala ngadto sa pagpatay kang Zacarias nga anak ni Barakias, nga inyong gipatay tunga sa altar o sa templo. Sultihan ko kamo nga ang silot ni ining tanang pagpatay mahiaguman sa mga tawo ni ining panahona. O Jerusalem, Jerusalem, gipatay mo ang mga propeta o gibato ang mga sinugo nga gipadala sa Dios kanimo. Pagkadaghang higayon nga buot na kong tigumon ang tanan mong mga anak sama sa usa ka himungaan nga nagtigom sa iyang mga piso ilalom sa iyang mga pako, apan nagdumili ka karon biyaan sa hingpit ang imong balay ug magmingaw kini. Sultihan ko ikaw nga sukad karon dili ka na makakita kanako pag-usab, hangtod nga moingon ka, bulahan siya
nga mianhi sa ngalan sa Ginoo.